Apan si Kristo nga mobalik, aron pagkuha sa mga katawan dadon sa langit, dugay pa mobalik, relax lang. Ayaw tinunood pag-alagad. Ayaw salig sa ginutanan, lipay-lipay sa kalibutan. Kalang temporaryo nga butang, dili manadayon, pero malipay maka, kana say unaha. Sa kadaghan ka tao nga nagsunod kaniya, nagabot kayo sa dito niya, iyang nagakos si Kristo. So klaro gingon sa balang kasulatan, versikulo 50, then the man threw off his coat as he jumped up and ran to Jesus. Nabot siya dito. Pagkabuta dito, makita ni mahulagway nga, iyan ang giana na niyang kamot. Kaya di ko siya kakita, basig mapandol siya. So iyan ang giana niyang kamot, kaya basig mabangga po siya. So iyang spread iyang kamot, paingon nga ito kang Kristo. Pagkabot dito, si Kristo yun ang iyang naabtan. Ang mga tao magkapaglaom nga ning agian niya, of course, mulikay siya kay ang kamot ko na nagdupadaan. So niabot siya nga ito kang Kristo, hilabihang lipayan ni Bartimeus, isa pastilan. Niya nagyod akong gipabot. Ang gasa nga akong gihandom, ang paglaom nga akong gipangandoy, ni ngabot na yun. Now, diha kanunay kang Bartimeus makapaglaom, na ang tinguha nga makakita yun siya. Mawagin na. Pero, nakita di mo, nga sa diha nga niabot si Jesus, ning lukso, ning dagan siya, gilabay ang kupo, o niya paghuman, ning adto siya dagan kang Kristo, padulong yun nga to kaniya, mura siyang nakakita, kay may mang dagan niya. Mura siya nakakita, kay may mang spray siyang kamot niya, lahos nga to kang Kristo. Gigakos niya si Kristo. Akong gitanaw sa gilanon ni Bartimeus makapaglaom sa Marcos 10, sa kaingon ko, si Bartimeus buta. Sa tawhanon nga mga mata, apan makakita siya, ginamit ang mata sa pagtuo. Mao ni ang kinabuhi ni Bartimeus. Nakadagan sa paingon kang Kristo, gigamit niya ang mata sa pagtuo. Buta siya sa tawhanon nga mga mata, di siya kakita, nagpakaulaw. Aba sa diyang nabot si Kristo, nabot si Jesus, sa dapit din siya kanunay maglingkod, matag-adlaw, magpakilimos. Diha na tapos ang iyang mga pag-antos. Diya natapos iyang pagpakaulaw. Yan naman, tungod ka si Kristo, nag-ayo kaniya. Gihikap siya. Gigakos niya si Kristo. Ikaw ra gyud ang makaayo kanako. Ikaw ra gyud. So sa diya makapaglaom nga diha na si Bartimeus siya, si Jesus nangutana siya. Kung ibong tanawon makapaglaom ang versikulo 51 sa Marcos. Dinhi nangutana si Jesus na yung kaning matinagdanon bitaw nga kagawian. Usay kita go makakita tag mga luoy nga tao, labyal lang na to. Pero kaning unsa man hitabo nimo? Kanang concern ka ba? Magkita sila nga pastilon maayo ni siya. Naalagi akong na hibalag makapaglaom, bata do ka buok. Diri go sa sa Valencia dito ni tabo. Gisano sa Valencia, kanang dako nga gisano sa highway. Pagparkin ako sa kanan, nagwali mi ato dito mi sa San Fernando. Namalit mi para premium sa mga seminarians, raffles, kada gabi. At dinoy do ka bata nga nagpakilimos. Dili gud sila may kog lawas pero lago. Duha ka buok magsuon to lakig bay. Sa sir, kay kog kwarta serbe, palit pagkaon, gutom mi kaayo. Diin ko nga. O sige liday, asa mo gikan? Diha mi sir tabok tulay sir. Amre yung mama. Isa na ama dito sir. Gagmay pa mga bata. Tingnan mo mga 5 anyos o nga usa mo mga 4 o 3 kapin. Di kitagaan ako tag-10. 10. Pagdawat yung tag-10, duha sa 20. Katong laki nga bata agamay. Isa, manang, ate, kanang naanatay kwarta. Ali, lakaw ta, palitag saging. Iko saging. Maligya saging. Nililingay ko, may saging ito na maligya. Ang iyang gusto paliton, saging, aron makakaon sila. Mura magikumot akong dugan nga, kininggagmay nga bata, buntag sayo, saging kaunon. Ikaw alilili sa mga libod rin. Ning balik ko sulod sa kyanan, kuha itong mga sinsilyo, kanang sinsilyo, akong gianap yun na para sa kanang mga UI. Kanang sa kyanan, tanang sinsilyo na ako, butang ko na ito, kaya na mga iyo, na. So, kuha ko dito, kuha ko 20, kuha pag lain ko nga, tagaan ko ning pagkaon yun, mga bata nga makakakaon yun. Gihatagan ako sa makapag, gidungagan ako, tag-10, okay na, tag-10 mo. So, bansin ko na. 15 na, makakaon mo anak. Kuha pa yun ko, dungagan pa yun ako,
Di pas sila mga bata, nakatingog, nagtanaw lang sa kuha nga, nagsigin lang dawat sa kwarta. Daghang ko si Sila, sige, kana Abi ninyo, ang ako yung kuan kay bit ako, natas kay ko. Pag lakaw yun nila, ang bata nagsigiling sa kuha, isa, ati, dili ba pastor to siya? Wala dyan ko nagpailang nga pastor. Pero sila mismo nga bata, kay kadaghan ko tingkol sa pastor man to siya, no? Ako na ako kuyawa po sa mentality sa bata. Tungod ba kay gihatagan ako siya kwarta, daghan nagihatag siya pastor? O niya, di ka muhatag, kung sa may tawag sa bata si Muha. But you know, I was so touched by the words of that little boy. Isa nga, ati, pastor man to siya, no? Adi ko itong mga Adventista, itong mga bata ato. Pero nga ko lang, sa dihang gihatagan sila, ang ilang una kaya ang pastor muhatag magyun ng pastor. Si Kristo muhatag mangyud. Kung ikaw magkapaglao, mutagad sa mga tao nga naas panginahanglan, tanaw ka lang, kana Kristohanon yun na siya. Kaya tanaw ang kinabuhi, muragos Kristo. Pero sa itong kinabuhi, murag layo kay kang Kristo. Mawita na nga sa diha nga si Kristo ning abot na, ning hunong siya. O sa pangutanan ni Kristo, versikulo 51. Dayo din Ugo niya si Jesus nangutana kaniya, unsa may gusto nimo nga akong buhaton nimo? Unsa may gusto nimo nga akong buhaton? Ingon ang butang nga tao si Bartimeus, siya nga, ang butang nga tao mitubag, Ginoo, agalon, gusto ko nga makakita. I want to see. Wag yung singin, tagay kong kwarta, gusto ko himong dato, gusto ko nga daghang pangayo, wala na. Ang iyang handom yun, nga magasahan siya pag-usab sa gasa sa pananaw. Malaumon siya, nga kung si Kristo mahibalag niya, naagyod ang gasa ihatag, kanag yung makakita siya, I want to see. Muna akong i-highlight na makapaglaom, kay maonig isulti sa mong tao. Ingin siya, Master, I want to see. Mga kapaglaom, sa atong kinabuhi, usay kita mabutaan sa mga butang yutanon. Usay kita mabutaan sa mga butang nga temporaryo nining yutaa. Handom nato mga butang nga lumalabay, wa kita naghandom sa butang nga di na mawala kanato ug mao kana ang bahandi nga langit nun. Alang kanato na kanunay sa unahuna unsaon nato mahimutang adunahan. Unsaon nato mahimutang hayahay, komportable ang kinabuhi. Malipay ta samtang niya sa yuta. Wala na ito hunaw na makapaglaom, wala ta maghando makakita ta sa butang nga way katapusan. But this blind man Bartimeus, no other dream and ambition in his life is, Lord, Master, I want to see. Gusto kong makakita. Pila ka makatawan sa kalibutan, nga way nakita nga butang nga dayon, ang kasagaran makita butang nga temporaryo. Ibaylo nato ang butang nga dayon sa butang temporaryo. Dili ta kakita kung sa kaminungdanon ang butang giandam sa Ginoo alang kanato. Dili ta kakita kung sa kabililhon ang mga butang giandam sa Dios alang kanimo, alang kanako ug alang kanato. Magkapaglaom ang atong nakita lamang ang butang nga yutanon, butang nga lumalabay, butang nga temporaryo. Aber kung gusto kita makakita sa butang giandam sa Ginoo, mag-ampo ta Ginoo tabangi kong makikitaan ng butang giandam nimo alang sa mga balaan. Kanang butang nga way katapusan, kanang butang nga wa nay mga luha, kanang butang nga wa nay kamatayon walay panagbulag dito na sa langit dili sa yuta. Yes, Bartimeus shouted, Lord, I want to see. Now, kinsa may nagbuta kanato sa kalibutan. Magkapaglaom, dili sa yuta o sa hinungdan nganong atong pananaw pulos lang yutanon. Tungod kay ang nagahom sa kalibutan mo ang prinsipe sa kangitngit, mo'y naghatag kanato, nagtabon sa mga mata, aron ikaw, ako, kita. Ang atong panglantaw nga tusunahan, dili na nato makita unsay giandam sa Ginoo, ang ato lang presente nga paginahanglan, mo na atong makitaan sa matag adlaw. Kinsa man, atong basahon magkapaglaom. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 4. Klaro kay gisulti sa balang kasulatan. Kinsa man na naghatag kanato nga kita dili makakita kinsa naghimo ana. Dayon din sa bersikulo 4. Og si Satanas ang Dios si Satanas ang Dios dili sa yuta ang yawa mao'y nagahom sa kalibutan mao kini nagapabuta mao kini nagasalimbong sa iyong unahuna
alang niadtong mga katawhan nga wala magatuo. Kag kinsa? Kag Kristo. Siya mo'y nagsamlimbong sa itong mga mata, sa itong hunahuna, aron dili ta kakita, anang magbutang yanam sa Ginoo. Busa, ingon sa dinhi, kita dili makakita sa mga mayaon nga kahayag o ang mayong balita, mensahe nga kini kanunay nagadanag ngadto kanila. Nagadanag naman unta. Di ka kakita nga naman. Tungod kay kanunay sa limbungan sa yawa ang atong mga mata, ang atong hunahuna. Inang ikaw magunahuna ng langit, ang atong hunahuna ni yuta. Inang ikaw magunahuna sa kinabuhi nga walay katapusan, ikaw magunahuna sa kinabuhi nga diin malipay ka apan daklit lang. Mauna ang trabaho sa kaaway. Muna makapaglaom, dunay daghang mga tao nga buta sa butang nga giandam sa Ginoo. Ang hunahuna nato kini yung yuta. Malipay ta, kontento ta, hayahay ta, mora yun na. Di ta kasabot unsa ang giandam sa Ginoo, alang ka natong tanan. Versikulo 4 padayon din makapaglaom. Ingon sa dinhi. So wala sila kasabot, they don't understand. The message we preach, sinong nabitaw nga doon magwali, di ta kasabot. Kaya ibis mo sabot na unta ta, agoy, dili palagi na mao. Inom nabitaw ko nga, doon na ba'y anecdote, sugilanon nga, di ko na tinuod. Pero ako nabasa na sa kanang daily bread. Daily bread. Usa ka bago wali maghimog wali siya, gabi na kayo, katugo na, dukwa na. Naiyawa ko rin doon siya. Ingon ang yawa primero, uy, magwali di ka ugma. Iwali ni mo, nga ang Biblia di na tinuod. Di na pulong sa Ginoo. Hindi mo rin nagtao. Ingon to sa kayawa, kay tulong sa kabok ng kuyog. Kuyaw ning manintal kay magkuyog-kuyog. Muna di ka matintal sa usa, napay di sa kaduha, day katulo. So man ang kinahanglan yung tabang sa Ginoo. Ingon to ikaduha, ay dili mo nagpwede. Kay ang mga tao sa kalibutan, nagtuo na nga ang pulong sa Ginoo kanang Biblia. Mao na, di na magsilbi magwali ka, di na mo tuo sila. Ingon sa inyo, sa may iwali ani, tuloy siya, aron nga iwali niya ugma. Isa ka, magwali ka ugma, ingnon nimo ang langit di tinuod. Ingon po ito ikatulong yawa, ay di po na magsilbi. Kay daghang mga tao karon naglisod na sa kalibutan, gikapoy na ani mga balatian. Labi na itong COVID, pastilan, daghang mga tao gidwa na, kakapoy-poy ani yung taa. Isa din na magsilbi. Gusto na sila mauli og langit. Kung magwali ka ang langit itinuod, dahil di mo tuon mo. Ingon po itong ikaduha, nga ito sa katulo. Ingon sa may iwali ani, tulo Ingon na yan ang katulong yawa. Magwali ka na kaugma, ingnon mo ang Biblia, pulong sa Ginoo. Tinuod na. Inya, ang langit tinuod na. Giandam sa Ginoo para sa mga balaan. Apan si Kristo nga mobalik, aron pagkuha sa mga katawan dadon sa langit, dugay pa mobalik, relax lang. Ayaw tinunood pagalagad. Ayaw salig sa Ginoo tanan, lipay-lipay sa kalibutan. Kalang temporaryo nga butang, dili manadayon, pero malipay maka, kana say unaha. Relax lang, kay dugay pa bitaw mobalik ang Ginoo. Ingon tong, ay, kana, sakto na, okay na. Ang langit tinuod, ang Biblia pulong sa Ginoo, apan nagpagbalik sa Ginoo dugay pa, relax lang. Relax ang punta. Muna nga itong tinanawal, makapaglaon, mga butang region, dinis ubos, dili sa taas. So, ingon din ang prinsipe sa kangitngit, si Satanas, moo'y nagtabon sa itong mga mata o sa itong alimpatakan, nga di kasabot sa mensahe nga ginawali, nga ginasulti sa balang kasulatan, may tungod sa imaya ni Kristo, nga diin maugayod, ang unsa, ang hingpit nga dagway sa Dios. So kung imong tanaw din ni ay tulo ka mga butang nga makabuta sa mata sa tao. Sama kang Bartimeus, tabuta siya, pero gusto siyang makakita. Kita usab na nga buta, taaning tulo ka butang. Gahom. Hatagan gani ka gahom, wa na, mura tagkinsa. And then, kabtangan, posisyon. Basta na kay kabtangan, murag ikaw mo'y sunod tanan kay naman kay salapi na kay daghang mga butang. Ikatulo kaning lipay-lipay. Ganahan ka maglipay-lipay. Muna nga usay mga tao, pagkatabiso nila maglipay-lipay, kaysa igugol ang panahon nga mag-ampo nga to sa Diyos. Mauni ang dagan sa kalibutan itong ipuyan. Magkapaglaom, kining nahitabo kang Bartimeus, nga tinuod, siya magkapaglaom, buta, apan doon na si handom nga mahatagan siya gasa. Na si paglaom, mahibalag na ako si Jesus, makakita manggid ko. Muna nahitabo.
So, kung imong tanaw-tanaw ragod, anay tabo kang Abraham o kang Lot, naaslay kabtangan, daghan kayo. Pero sa inuna, nagbulag sila tungod sa kabtangan nilang nabatnan. Muna usahay kining kabtangan sa kalibutan nga temporaryo, makabugto sa relasyon. Mag-away ang managsuon tungod lang sa yuta sa duluna. Dili may pagkabahin ang yuta sa ginikanan, mag-away ang mga bata. Tungod sa temporaryo nga butang, daghang mga pagbati nga nagkabungkag. Mga kapaglaom, tanaw na ito na yung gisulti sa walang kasulatan sa Genesis Kapitulo 13. Mao ni tabo kang Lot o kang Abraham. Muna ingon si Abraham, of course kaning tigulang, mo kay uyuan man ni si Abraham ni Lot. Nan ingon si Lot, anong maglalis man ta pirmi? Ayaw kita mag-away. Dili kay mag-away ta kabtangan lang. Mag-away ta kay gamay ra imong sibsibanan si mga hayop ako adako. O niya mag-away tungod kay imong mga sulugoon, gamay ra ako daghan. Usay ka na mag-inggit-inggit. Apo kung imong tanawon ang Genesis Kapitulo 13, versikulo 8. Klaro dayan kayo ang gisulti ni Abraham ngadto kang Lot. Ngano man nga di ta maglali sa kabtangan lang. Lumalabay ra na tanan. Ngano man nga di ta mag-away tungod sa mga butang atong nahuptan. Temporaryo ra na. Nakingon din magkapaglaom. Genesis Kapitulo 3, versikulo 8, na ingon din siya. O si Abraham ingon ngadto kang Lot. Si Abraham nga uyuan, siya mo suggest. Usay kita ko'y, kita'y kining magulang, may nga, ako'y masunod. Kaya ako'y magulang, manghod kara. Pero lahi ni si Abraham, magulang siya, pero gisuggest niya, wala siya kanabang taking advantage. Kaya ako may uyuan, ako'y masunod. Tanaw rin gisulti ni Abraham din Ingon siya din sa versikulo 3:8. O kunya si Abraham, mingon nga tukang Lot. Dili taon ta maglalis. Di ta maglalis sa usa-usa. Ni ang akong mga katawhan na to, nga nagbantay sa atong mga mananap, di ni sila ka na maglalis. O siya naglalis na makapaglaom kay wala sila pasibsibanan. Di ta maglalis. Nga naman, sila nagatimas to mga hayop, inikoy okay na. Sila po dili kinahanglan maglalis, mga sakop na to, sila di sila maglalis po. Sa to pa, kung di maglalis ang mga amo, ay di po maglalis ang mga sakop. Nga naman, sa magirason ni Abraham din, nga nung dili may maglalis. Now, kung kanina nga prinsipyo atong gamiton, makingon ko, nito yung kayo ang pagbati sa sagusan. Kaya ko na itong sundo ni nga tambag ni Abraham. Nga nung nga di ta ka na may maglalis. Basta na ito magkapaglawang katapusan nga linya sa versikulo 8. Ingon din tungod kay, kung imong sumahon tanan, kita managsamara pariharatag pamilya. After all, ingon din we are part of the same family. Nga na mag-away man ta. Pamilya raman ta. Unsa ino gano'y dunay away, tungod kay dili magsinabtanay. Nga nung di magsinabtanay kay salimbungan sa yawa, ang atong hunahuna, magunaw na tanga kita insakto siya sayop. Gusto tanga mas bintaha ang atong kaimtag kaysa iyaha. Mao kinay kanunay batayan to pagayo. Muna nga, kung imong tanawon, nga numan nga ang tao maglalis tungod kay doon natin tinguha nga hinakog. Okay? Karon, o sa pagi makabutan na to, o sa kini makabutan na to, makapaglawom, kanibang mga handom na to nga personal. Pero kung imo hunahon ang butang to sa langit, wala kita kakita tanan. Pero ato ginatanaw na unsa gyud na sa langit. Bisan tuon nga kana makita nato mga hulagway karon sa langit, hulagway ni Kristo, hulagway sa madrona ay produkto na sa hunahuna sa mga artist. Pero kung imong tanawon gyud ang unang Korinto kapitulo 2 versikulo 9, klaro diha gyud nga wala biagay, wag gyud nakakitaan lang giandam sa Ginoo. Kay di mo makita, di ta ganahan. Kay nga tuagon nga tao to cease to believe man. Ganahan ta na, kung makita na, gwapo yun, tinuod yun na, sakto yun. Muna ganahan ta. Pero kita kakita, muna kulang tag pagtuo. Pero tanawag yung din Atong masawa kapaglawam, din sa unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 9, na yung din O mo ka na ang gisulti sa balang kasulatan. Walay mga mata nakakita, ni dalunggan nakadungog, ni hunahuna nakahunahuna. Nag-imagine. Kung unsa ang giandam sa Ginoo ni adto mga tao nga naghigugma kaniya. Wala ta kakita. Wala ta makadungog. Personal ba? Wala dyan. Wa po nagkato sa langit. Unsay langit. Apan kanang hulagway nga atong nakita karon,
Purmara na, hunahuna, handurawan sa mga artist. Nagbasa mo sa Biblia, ang langit, lonse, bulawa, 12 kapultahan, sulat din sila. Pero wala gyud nakakita. Pero kung imo makita na, ang giandam sa Ginoo, tingali murag wa ni hunahuna, magtan-aw pa ka ning butang sa yuta. Mga kapaglaom, kung imong tanawon kanunay ang butang giandam sa Dios, alang kanimo alang kanako, walay bisan kinsa nga tao magtan-aw pa sa butang nga temporaryo lang sa yuta. Kitang tanan tingali, magsigig hunahon na mo ato taglangit. Ang hunahon na nato kanunay langit na. Nga naman, pagkanindot day sa langit. Pagkatahom sa pulianan, giannam sa Ginoo. Muna makapaglaom nga, kining atong kinabuhi sa yuta. Dili nato sangkapan o sanapan sa mga butang temporaryo sa kalibutan. Aban himuon nato, nga tanaw na to ang butang tuwa sa langit, giandam sa Dios. So, balik taga to ka Bartimeus. Balik taga to sa Marcos Kapitulo 10. Magkapaglaom, sa diha nga, nakihinabi na si Jesus nga to kang Bartimeus. Kaya niya, sa may gusto ni mong akong buhaton si Muadi ay. O sa Madi ay. O niya, ingon si Jesus, isa, I want to see. I want to see. Gusto ko makakita. O sa gisulti ni Jesus. Versikulo 52. Ingon siya makapaglaom. O go niya si Jesus, miingon ngadto kaniya. Lakaw. Makalakaw na ka. Ang imong mata, manaulian na, makakita na ka. Tungod sa unsa? Tungod sa imong pagtuo. Tanawa ragod. Unsa may hingpit nga na makakita pag-usab si Bartimeus. Na si Kristo, na po niyang pagtuo. Ingon siya, lakaw na. Ang imong mga mata, maulian na, tungod sa imong pagtuo. Makapaglaom, kung doon na kay pagtuo kang Kristo, ang imong gitinguha, mahimog yung marealizar kung si Kristo naapod sa imong kinabuhi. Magunsa man ang doon na kay pagtuo, nyawa si Kristo. Kawang ang tanan. Magunsa po nang naas Kristo, nyawa kay pagtuo. Kawang niya po ng tanan. Ang nindot kayo magkapaglaom, ang gasa sa paglaom nga din atong gihandom, atong mabat na ning kinabuhi kung si Kristo anaa sa itong kinabuhi, kung ang pagtuo na itong ato kaniya, buhi hangtod karong mga adlaw. Karon, pag yun ni Kristo, sige, lakaw na. You may go. Your eyes are healed because of your faith. Go. Abi ninyo, naiuman biya nga pag-ampo, si Kristo na, pero ang pagkaayo bitaw, purag inahinay ba? Daghang kay mga sugilanon nga, wala din diha-diha. Diusban pa ni Kristo. Pero kani, pag-ingon niya, lakaw na. Basahin si 52. O sige ingon, si 52 ingon din. Right away, the man could see and he went down to the road with Jesus. Unya diha, ang tao nga mo tanaulian, ugo niya naglakaw siya diha sa dalan kauban ni Jesus. Nakita ninyo? Diha. Nga naman, kay ang tao nga si Bartimeus na ipagtuo, unya naapoy Kristo. Magapaglaom dining takda sa gabion, pila na lang ka mga adlaw matapos ta ang 2024. Ang pangutana karon, naabay Ginoo sa imong kinabuhi. Kung naaman ang Ginoo, naaba kay pagtuo. Nagtuo kita nga natao si Kristo 25 sa Disyembre. Nagtuo kita, nagpakatao siya tungod og alang kanato sa dako niyang gugma. Ang pangutana karon, nagatuo ka na ba'y Kristo sa kinabuhi? Di ba itong una lang na kanunay sa kalibutan? Walay laing ginalantaw nga kita matagbaw ninyo taa. Kita makapaglaom, mabata na to ang kalipay. Mabata na to ang kaluhong, kabuhong sa kinabuhi. Lipay-lipay ta, kaon hudya ka bahakak, sa mas kadlawan ni Noe. Kikinhanglan kita, nga makakita niya ng mga butang giadam sa Dios, apan di na makita sa itong mga mata nga tawhanon. Makita lang kana sa atong mga mata sa pagtuo. Magkapaglaom gigamit man nato atong mata sa pagtuo. Nga din magkatanaw kita sa mga butang nga diin giandam sa Ginoo ug kining tanan walay katapusan. Mata sa pagtuo nga makita nato dili ang kahayahay sa presente nga kinabuhi apan kahayahay sa malabot nga kinabuhi. Mata sa pagtuo nga makita nato ang kadako ang kanindot sa puloy-anan giandam sa Dios.
Nga di na tamagunahuna pa dinis sa kalibutan kay tanan lumalabay lang. Apan ikaw magatanaw kanunay ngadto sa taas, niya nadapit giandam sa Dios nga walay katapusan. Yes. Ikaw gako, mahimo kitang mupasilong sa puloy-anan nga giandam sa Dios didto sa unahan. Apan unsa nakapagkang aning tanan? Ang nakapagkang aning tanan kita wala magunahuna sa bahandi sa langit tungod sa atong gugma sa salapi dinhi sa kalibutan. Gusto kita nga di nila sa yuta magtagbaw ta, maglipay ta, magpatuyang ta. Mo bitaw na makapaglaom, si Kristo nag-ingon ngadto sa mga katawhan. Kung imong tanawon ang Matthew 22:37 ngadto sa 38. Klaro ang isulti niya dinhi sa Matthew 22, ingon siya dinhi, higugmaon nimo ang Ginoo nga imong Dios tibok na makasing-kasing, kalag ug salabutan. Klaro kay gisulti, ato basahon. Matthew 22:36-38. Dahil ingon din si Jesus katong mitubag si Jesus, higugmaon ninyo ang Ginoong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, tibok nimong salabutan. Mao kini ang labi dakong sugo sa mga balaod, mahinungdanon nga sugo sa mga balaod. Mao ni paghigugma sa Ginoo, apan sa nitabo. Ang mga tao sa kalibutan karon inay mahigugma sa Ginoo, lahi man higugmaon. Munang kita magpalamas-tapas soban atong ingnon ta kanabi taong taking advantage to others aron ta mabulahan. Kay nga atong handom dili man higugma sa Ginoo. Ang atong handom ang paglaom higugma man sa salapi. Muna ingon sa unang Timoteo kapitulo 6:10. Unang Timoteo 6 kapitulo 10. Klaro gisulti sa balag kasulatan. Ingon sa dinhi, kay ang gugma sa salapi mo'y sinugdanan sa tanan nga gamot sa kadautan. Ngano may higugma ta sa Ginoo? Kay pahigugma sa salapi, muna'y tanang gamot sa pagkadautan. O ang uban nga mga tao, nangandoy kanuneg sa salapi. Gani nagtuyok-tuyok sa kalibutan, nangita sa salapi. Muna'y problema nato. Aba sultihan ta mo, gikan sa Dios. Anang pagtuo nato. Muna'y maghatag ka na itong tinuon nga kalipay o katagbawan. Apan ang salapi sa kalibutan lumalabay lang. Muni maghatag ka na ito kasubanan. Tanawa na kung hitabo sa ato ang nasod karon. Daghan kayo mga binuang tungod sa gugma sa salapi. Daghan mga tao makapaglaom nga ilan na lang gibaylo ang ilang pagkahigalaay, ang ilang pagkasuod sa pamilya tungod sa salapi. Dagyan ba lang kasulatan si Apostol Dr. Lucas. Dagyan si Dr. Lucas din sa sinulat. Lucas kapitulo 12 versikulo 34. Klaro gisulti din 12:34 sa gingon tapos sa makapaglaom. Kay asa gani ang imong bahandi ato asab didto ang imong kasing-kasing. Mao sa dag imong una-una. Asa imong salapi, tuwa sa kasing-kasing. Malimtan nimo ang mabutang giandam sa Ginoo kay tuwa ka sa salapi. Tuwa imong kasing-kasing, magsigil ka una-una usaon nimo pagbaton og salapi. Mayo man ang salapi. Okay gina, kinahanglan nato na. Asa ka mo ato kinahantag salapi. Apan, bisan pa kung madunahan ka makapaglaom, ingon siya rin David sa Salmos kapitulo 62, versikulo 12. Dahil ingon siya din bisan pa kung nadunahan na ka, apan ayaw lang itumong kanunay imong mga hunahuna ngadto sa salapi. At basahon, Salmos 62, versikulo 10. O sige, ingon din bisan kung ikaw adunahan na, nagauswag imong bahandi, apan ayaw gyud itutok imong kasing-kasing di kanila. Klaro kayo, no? Kung madunahan naman ka, ayaw itutok imong kasing-kasing anang bahandi. Di na makahatag kanimong katagbawan. Kalipay tingali, okay. Apan ibaw ibisag dato ng tao sa kalibutan, magsigil yung handog sa lapi, hala, pangita gyud. Grabe. Versikulo 12. Lucas, balik na ito sa ni Dr. Lucas. Ngano isa nga, asa imong bahandi, tuwa sa imong kasing-kasing, ang imong hunahuna, tuwa sa dito. Ngano man, niya makapaglaom. Aron mahunahuna na to, unsay maayos kinabuhi. Ingon si Lucas, balik siya. Lucas 12, versikulo 15. Ang kinabuhi, dili lang tanan, may tungod, sa unsa, sa material nga mga butang. Ang kinabuhi makapaglaom, dili lang kasatanan ng mga batan, sa lapi, di na mao. It's not only having lots of material possessions. Muna makiingon ko, unsa magyukinhanglan din nato.
Ang kinahanglan nato Ginoo. Ang kinahanglan nato Kristo. Ang kinahanglan nato pagtuo. Mo na kinahanglan mapaglaom. Sa diha nga diin ang mga apostoles nagtigom. Ingon dayon si Pablo ngadto sa makatawhan, kining mga butanga mao po na akong gihandom tong una. Mo bitaw to nahimo sang kriminal, may isang nahimo sang persecutor. Mo na gihandom na ko tong una. Gusto kog salapi, gusto kog kadungganan. Mao na. Apa sa den hibala nako si Kristo ay wa man day pulos na. Nindot kay iba kun mao nay atong pamalandungon pod. Basahon nato dinhi. Filipos kapitulo 3 versikulo 7. Ingon dinhi balang kasulatan. Si Pablo niya human nga siya na konverter. Gibiyan niya ang tanan niya mga handom, ambisyon sa kinabuhi. Kay nahibalag niya si Kristo sa mao ni pinakaminungdanon, dili lang salapi. O sa ingon niya dinhi. Filipos 3:7 nagkanayon siya. Kini mga butanga akong gihunahuna kini bililhon kay ni. Apan karon ako ning giisip nga wa day pulos tungod lang kang Kristo. Sa ato panahimo wala ni pulos tungod kay si Kristo mabililhon alang kanako. Versikulo 8 nagpadayon dinhi makapaglaom 8. Kini mas labaw pa sa mga butanga kung ginahuna nga bililhon. Karon kay wa na maday bili. Kaya ako nagatuo mato pa niya. Ako nagatuo nga ang pagkahibalo nako kang Kristo mas labaw pa sa mga butang nga ginahuna nako nga bililhon. Mo na ingon sa in English nga, I much better of knowing Christ Jesus my Lord. Murag okay gyud kay ko. Nga naman, tungod kay pinagi kaniya, ingon siya, pinagi kaniya manggod. Ang akong ginahuna nga maayo walay pulos, gilabay na ko na tanan. Ako nang gihiklin tanan. Ako na siyang gikalimtan. Tungod kay si Kristo lang ang akong nabatan o ang relasyon ako diya kaniya, muni nakalipay kanako o nahimo kong malipayon hangtod karon. Mga kapaglaom, si Kristo maunta ang naas yung kinabuhi. Naas kong kinabuhi. Naa ka natong tanan. O gunya kung kita man galing musunod kaniya, kalimtan nato ng mga handom nga yutanon. Kalimtan nato ng mga bahandi sa kalibutan nga dili dayon. Nagingon diha sa Lucas, balik ta kan Lucas 9 versikulo 23 sa dinhi, og siya mingon, si Kristo mingon ngadto sa mga katawan, bisan kinsa ninyo nga mosunod kanako, kalimti ninyong kaugalingon, pasana inyong cross, sunod mo nako. Kalimti inyong kaugalingon. Kanang handom ninyong ito, no, kalimti na. Apan sunod mo nako, pasana ang cross, magantos man ta, kawaladon. Yagaan ta. Naon sa makadiha man ka, dinhi ka kay hayahay dinhi. Yes, may tabo na. Praise sa kalimti ay mo kaugalingon, pasaan lang cross, sunda ko ninyo. O niya sa diyag, ka magasunod na, si Juan nagingon pod. Juan, kapitulo 15, versikulo 7. Sa gingon ni Juan. Sa Juan makapaglaom, ingon siya, sa diyag ikaw nagsunod na, sa diyag ikaw hatag dakong pagtagad ng Kristo, ingon sa dinhi, karon pabilin mo sa akong mga pagtulunan. Karon kabahin mo sa kuwa. Ayaw na ninyo na biyai pa. Ikaw unya makabaton sa imong gikinahanglan, pinagis pagampo, ug unya ang iyong pagampo tubagon. Pero saon tumagon, nagampo ko madunahan hangtod karong manggod. Ginoo nagampo ko nga makabatok sa kyanan, bisikleta ra man gihapon ako Listen kayo sa inyong kasewa, diha manggug ka. Dili ka sa kuwa taga-ata kang bahandi tanan. Dili ka sa kuwa mahayahay ka. Muna kadaghanan mapaglaom nga mga katawhan, biyaan nilang Ginoo, kay una-una nila, mas nindot diri kinaay hayahay nga kinabuhi. But I'd like to tell you, in the end of this world history, we will say, Jesus is my everything. Si Kristo diay ang tanan alang sa kuha. Insakto si Pablo, gibiyaan niya yung handom nga yutanon. Si Kristo iyang gipili, mauna ang iyang paglaom nga makalingkawas sa kalibutan nga naang mga pagantos. Si Kristo mao ang atong giya. Si Kristo maghatod kanato ngadto sa dalan nga maghatod kanimo ngadto sa harian. Si Kristo tanan. O sige niya, I am the way, the truth and the life. No man cometh unto my Father but by me. Mga kapaglaom, alang sa tanang viewers nato, si Kristo lang ang kinahanglan mabata nato sa kinabuhi. Ug unya mabata nato ang kalipay nga dayon. Ang tanan nga mga depekto sa kinabuhi mawala. Ang kalipay nga atong gipangandoy mabatnan, magpuyo sa puloy-anan nga walay katapusan. Magampo ta Dios nga bahanay taknaa sa gabion. Salamat kay nga ikaw nagahatag kanamo
nga mga pananaw nga makita ang butang nga tuwa sa langit o dili lamang sa mga sa yuta. Tabangi kami o Diyos, nga dili kami masanapan sa mga butang sa yuta nga maghatag kanamong kalipay apan walay katagbawan. Maghatag kanamo og kahayahay sa panginabuhi apan dili kinabuhi kadayon. Ang among ginampo o Diyos, nga kaming tanan nga diin nakadungog sa mensahe karon sa kinatibukan sa kalibutan. Amo kanunay himuon nga bahandi si Kristo sa among kinabuhi, pabata namo siya uban sa among pagtuo. Makita unta namo ang mga butang nga dili mahanaw sa among kinabuhi o kana mga butang mo ang imong giandam alang kanamo dito sa langit. Among ginaampo bisan kami dili magkita sa mga viewers sa kalibutan tungod sa kalagyo sa among dapit kipuy-an. Apan among handom nga kami magkita sa langit o magkauban kami sa kinabuhi nga wala ni kamatayon. Salamat kay ikaw, magapanalangin ka namong tanan, amo kinigitugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.